paligid. Wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayo ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa talan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko magabuhi. Imong sinsit, imo kong gibalini. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili gayud ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Imong gunit, Hello, good morning. magabuhi. Imong sinsit, imo kong gibalini. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong gunit, di ko magyabuhi. Imong sinsit, imo kong gibalini. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, mag-live na punta karon kay bakanti nako ug gahapong adlaw puno ang akong schedule kay balo na mo nga 51st anniversary sa ko ang sinamo sa mo ang mga kaigsuonan sa Alpha Kaparo. So appeal ko nila unya ako speaker nila igsoon ning share ko sa pulong sa Ginoo gahapon. Okay? That is why yesterday wala ta ka live igsoon. Akong bawi ko karon igsoon, no? Holiday ko ta, nag-motorcade mi gahapon. Unya, again, belated happy 51st anniversary sa akong tanang mga brada sa tibuok kalibutan. Alpha Kaparo, no? So, again, pasensya na. Unya, last night, gabiin na po ko ni uli. Ito ang programa na human mi pagka... wala. Nagbuntagay, masiguro sila. Unya, ako ni uli ko mga around 8 in the evening and medyo kapoy. Yeah. Ako pa tong gi-edit ang kanabitang video, no? So mauna nga wala ta ka live gahapon. Pero yesterday indeed it was a fruitful day. Mabungahon kay igsoon nga adlaw gahapon tungod kay successful ang event unya. Ang pinaka-importante mong nga naka-share ko, nakapaambit ko sa pulong sa Ginoo igsoon, no? Hallelujah, praise God. So anyway, to ang background karon nga music igsoon gabalik-balik ra ni usara ni nganuman kay makapiright sa uban nga giwarningan na pud ko nga kanang i-mute daw na certain or specific nga mga countries nga gi-mute ko. So sayang di sila kadungog mao na nga kani siya nga kanta kaning imong gunit. Dili ko makapiright ani tinga ako, so ako lang i-background igsoon, no? So again, mabungahong kabuntagon, shout out to Pastora Bergie Arbelo Almeida Tonya. Regards ko sa akong sangay da Pastora. Okay? Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gitugot sa labawng makagagahom. Kung naman tayo sayop sa kagahapon atong kuhaon karon ang leksyon unya atong i-apply for us to become a better person or a better version
of a Christian, no? So salamat sa Ginoo nining bag-ong higayon igsoon nga mamalandong na usab ta siyang pulong. And unas tanan akong gipasalamatan ang or gi-shout out atong tanang mga followers, mga subscribers, atong mga star senders o kinsa man ang naa nagpahipi dia nga mga avid followers and viewers nato, mabungahong kabuntagon ninyong tanan. And salamat sa kanunayng pagsubaybay o pag-atang. And shout out to maayong buntag ang naminaw ron si Brad Clark Almonicar while nagtrabaho ka. Oh, paminaw di ay. Papaminaw da Brad. Ingon si Sister Michelle. Shout out to Brad Jomar of CDO. Akong Brad ni nga long live kayo. Kanunay nag-support nako. And to Sister Concepcion Casteno Kobashi from Japan. Okay. Ay, daghan kayo sa ako sa unang shout out mga OFW. Shout out no tanang mga OFW in different countries around the world, around the globe. And mga seaman o mga naka-permanent residents na diha, shout out ninyong tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. And sa mga subscribers diha sa tuang YouTube channel, salamat kayo. Sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live igsoon. Free to subscribe mga kaigsuunan, no? Wait sa yung ready ay. Kunya wait. Kabalo na mo igsoon ang purpose, reason nga nung naghimo ta YouTube channel kay tungod ra pud ninyo kay nag-request daghan ba. Nya mas dali daw pangitaon, mas dali. So mao na nga ako ang naghimo ko igsoon para sa kamayaan sa Ginoo, no? So wala pa maka-subscribe dito, pwede ra mo subscribe, free ra na. And shout out sa among men's president nga gwapo kay nagtan-aw diha nga kanunay sa ning suporta nako. Og andam ni siya motubag sa atuang mga basher. Gwapo wala lain, Jojo Alisaka. Ug ako sang gi-shout out ang iyahang amo, kalinsutingan to Brad. No, nga naa sa amo niya nga tag-iya sa Dada Agribet ba to Brad? Dada Agribet ba to? Diri here in Poblacion Centro, Clarin, Bohol. Shout out, okay? So, wait, ako sa ning nasa ko gikuan mga igsoon tanaw. Hallelujah. Okay? So again, mabungahong kabuntagon kaninyong tanan. Okay. Atong mga subscribers na naka-green og heart, thank you kayo. Sa mga followers nato nga inyong gi-invite, inyong mga friends to follow our page, salamat kayo. Oh, pastor. Okay. Shout out din ako, Brad. Okay? Morning, pastor. Naluya ko aron spiritually. Ay, ambo, tika. Isang to. Hindi. Anyway, pasensya na kayo usay, di na ko maapas kay paspas kayo yung comments atong comment section igsoon tungod sa kadaghan siguro natong kuan mga nag-comment, no? So, akong gi-shout out ang 174,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Taliwala sa daghang nagbas na to, wala tay pakialam nila. Kaya nga tong gitan-aw ang Ginoo. Nakubla na mo. Kani bitaw pong mga baser to igsoon, wa sila kabalo nga nakubla na ta. No, so the more ta ibas, the more ta malipay, and the more na to ma-realize nga we are blessed according to the word of God, and the more na to mabati nga namunga kita. Okay, so shout out nako ang tanang mga piniriso, no, mga piniriso sa lain-laing mga prisuhan, dili na ko nganlag sa tagsa igsoon, no, basta lain-laing prisuhan, kabalo na mo tanan nga prisuhan nga ning sulod ko, kabalo na mo diha, shout out ninyo tanan. Ug sa mga jail officer, jail warden, tanang mga Philippine higalan to sa Philippine Army, daghan nag-message og mag-message pag nako. No? Bitaw daghan kay nagsigig message na ko igsoon mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, nagpa-advise sa ilang mga struggle. Shout out diha og sa mga napoy uban na sa Philippine Air Force. Shout out ninyong tanan, Bureau of Fire Protection, tanang mga LGUs. Og anyway, akong gi-shout out ang among bisita sa among anibersaryo, ika-51 anibersaryo sa Alpha Kaparo. Akong gi-shout out ang amo ang bisita gahapon. Una,
among gi-shout out diri ang amuang mayor diri sa Clarin nga duol sa akong dughan nga suod gyud mi mga igsoon kabalo ni sila diri tanan diri sa lungsod namo no. Si Mayor Engineer Eugene Ibarra diya siya gahapon. Kita mo tong picture nako. And of course, nag-una pa ni Mayor si atong higala po digsoon nga mayor sa tapad nga lungsod si Mayor Juno Humamoy. Diya duha ka mayor gahapon. So, ang among Vice Mayor diri sa Clarin si gwapo kayo, no? Si Vice Mayor Camatso, okay? Prince Camatso. Wala siya gahapon kay dito siya Cebu pero nagpadala siya og iyang mga tao. So diha gyapon no. Shout out, salamat no sa tanang ning support sa muang kalihukan gahapon. Og sa tanan nga ning bahas nako kay ning apel ko nako sa akro ning apel ko og isingana na ni apel ko og kanang tapok og ni apel ko og motorcade. Salamat sa ninyo. Og wala mo kabalo. Ako speaker nila gahapon og kalimaw na akong kalipay no. So mas gitanaw na ko ang mga brad nako nga ning duol nako aron magpatambag, magpa-advise kay gusto makabaton og kinabuhi nga hapsay kalinaw og mahimong mayong ehemplo og magawas na sa gapo sa kaaway. Mao na akong gitanaw. Wa ko magtanaw ng mga bashers kay normal na. And shout out to Sister Charmaine Plasos, maing buntag pastor og sa tanang brothers and sisters in Christ. Maing buntag sa digsoon og I remember murag usa ni sa atong Star Senders. Thank you sister, naka sa akong prayer. God bless you more and more. Okay? So, shout out na ko ang tanang mga unsa pa to? Tanan no? Daghan na kay ko gi-shout out mga igsoon. Sayas keep thrown in arms. Okay, and shout out na ko ang mga higala, mga duol sa dughan nga mga kapulisan. Kasi nang uban matingang ano, sige magag-mention og pulis og suod. Abi yung mga igsoon daghan ko classmate nga pulis kay criminology student ko. No, nya usasad ko sa PNP life coach and daghan ko mga higala nga mga pulis, mga happy tungod kay usa ko dai sa motivational speaker sa diri sa ato ang lugar diri sa Bohol unya daghan pod kayo mo invite nako as their guest speaker sa mga drug symposium. Kabalo naman mo sa akong kinabuhi no nga banggiitan sa una no. So mauna nga nailhan ko nila. So that is why I have so many friends, mga police officer, tanan mga igsoon, daghan kay sila ihatag nako mga souvenir kay na-blessed sila kay usasad ko sa himaya sa Ginoo dili man ni ako usa ko sa instrumento ni Lord nga ninggiya sa mga daghang kriminal gid, mga drug lord, drug pusher, drug user, mga basta mga klase-klase ug akong gidayeg ang Ginoo na kay it's an honor for me to be God's instrument igsoon. Dili lalim akong gitubang igsoon. Mawitong nay mo bas nako magkatawar ako nay mga hadlong mga kriminal na akong katubang kanunay no. So mauna nga gikalipay nako ang mga oportunidad nga gihatag sa Ginoo para siyang kaymayaan. Okay, so abantita our topic for this morning is about kanang mga taong hilabtanon ato nang hisgutan ron igsoon. Ito na hisgutan actually ako na ni siyang gi-share sa mga previous live na to. Pero gusto ko ipahibaw na tong tanan, labi na mga Kristohanon nga makasugat gid og inganing senaryo nga daghan jud kayog mga manghilabot nato, mamikil, mangita bitaw og bikil, sa hilabti mangitag sayop. Unya ang sayop ra gyud na nilang nato ang ilang balik-balikon, di man pud pwede igsoon nga ma-perfecta. Nay mga times nga masayop ta nga dili nato tuyoon. Unya mao man ay balikon sa uban, balik-balikon. So nay mga tao nga hilabtanon nga nagpalibot nato. Normally naagi na sila, no? So mao na atong hisgutan karon igsoon og akong ipahibaw ninyo kung kinsa na sila nga mga klase sa tao og unsa ang atong angay i-response nila ng mga tawhana og unsa gid dapat ang gitawag og reaction unta dapat sa mga tao labi na kita mga Kristohanon kung makakita tag mga kana bitong apan sa ubang tao. Okay, mauna nga to ang kuanig so topic karon. Maing buntag pastor watching here in Dao ni Davao Hospital from San Pablo.
Okay kay na ang topic, Pastor, unta, makaamgo ilang uban, ilabi na sa mga Kristohanon. Yes, birahan ta ni. So kaniyatong topic karon for this morning is, dili lang ni para sa mga, dili magtotoo ng mga himantayon, para sa ni sa mga Kristohanon nga himantayon. Okay, tanan. Magbantay tayo igsoon. Okay, so mao ni ang ato ang topic for this morning. And before we pray, before we start to pray, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section and to type at followers at highlights at everyone para makabantay ang atong mga kuan. Pwede sad mas mahimo i-share niyo igsoon. Kay usay mingon ko ganahan ko magpagamit nimo Lord pero di mo ko kamao mawali pero karon nga nagyaw-yaw ko dire pwede na ninyo i-share. Kay ako may nagyaw-yaw dire. Shout out brother Rene Omok. Shout out from Sikihor. Prince Corrib, regards ko sa Tibuok, Pitugo. No, we miss Pitugo and among mga young people, Brad, gimingaw diha. Watching from the islands of Pitugo. Regards ko sa Papa, Brad. Regards ko. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord and let's invite the presence of the Holy Spirit. And anyway, kaniya itong background, igsoon, imong gunit, ragin siya. Tungod kay copyright ko sa ubang music, akong gisuwayan tanan, mauna. Kunya, ingon ra bang warning once makapirate ka magsigi sa copyright i-delete nila tong video niya mawa sayang kayo niya aside from that i-restrict daw ko so giwarningan ko mao nang ingani ra ni igsoon importante pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another blessed opportunity, another great privilege that you've given to us this morning despite of our busy schedules every day, but still you give us another opportunity to meditate your word this morning. Salamat kay Ginoo. Dili ta ng tao karon Ginoo nay higayon aron mamalandong sa imong pulong. Dili ta ng tao karon Ginoo nay chance Ginoo nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Apan mulahan kami kay nining taknaa gitagaan ni minimog higayon Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. Daghang tao Ginoo nga nangamatay karong adlaw wa ka mata, wala nakapaminaw sa imong pulong. Apan kami Ginoo nakamata og gipamata nimo tungod sa imong kaluoy ug grasya. Bisan kami makasasala Ginoo og gitagaan minimog higayon nga makadungog pagyud sa imong mensahe. So Lord, thank you. But before we listen to your word this morning, before we proceed, before we meditate your word this morning, please search our hearts. So siya mong kasing-kasing ang manguna-una mong pagbati. Kung na kayo makitaan mga butang nga wala ka nalipay, wala ka na himaya niya, wala mi nakabantay, pasayloa mi Ginoo. Himo aming takos mamati sa imong pulong, himo aming angayan Ginoo, kabalaan kayo imong pulong. According to your word in the book of John, in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ikaw ni mismo among isgutan, so himo aming takos, angayan, balaan. And tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan, willing mo sunod sa imong mga pulong kay diha sa pagsunod na ang panalangin. Dili igo, dili inap nga mamati lamang kami og ipalapos sa pikas dunggan. Walay grasya, walay pabor, walay milagro, walay panalangin ni ana. Apan sa diyang mamati mi unya among kinabuhion, diha magsugod ang milagro sa among kinabuhi. So Lord, I pray this morning nga imong taga kasing-kasing masinugtanon. Tagay usab kami kaalam nga gikan kanimo. Kaalam nga langit nun Ginoo. Aron among matugkad ang imong pulong. And Lord, again and again, wala mi nag-isa og relihiyon. Wala mi nagpasigarbo, nagpasidungog, nagpataas og religion. Pundok, grupo, ini sekta Ginoo, but the only name nga among gi-lift up this morning, this time, is the name above all names. The name of Jesus Christ. So Lord, ikaw lamang among giisa karon. I-bless ta ng viewers karon Lord. Kutob sa makadungog makakitaan ning live Ginoo bisang asang sulok nining kalibutan. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray mabati namo this time. So Lord, i-bless ang tanang viewers and bisan pa man ang mag-replay Ginoo unya, i-bless Ginoo. Thank you for the victory, Holy Spirit. This is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Isang uban, wakabantay ba? 77 viewers na this time. Kay sa akong nabantayan, igso na-observe, kasagaran nga, daghan kay tag-viewers dyan nga, buto largo. Libo-libo ang ganitong mga viewers ani. Later na naman makabantay ng uban. Sagaran is nasa gabi, mga around 7 to 9, 7 to 9 na diha, 10.
Praise God. So, ako din, gi-shoutout na rin ito. Nagpa-shoutout ako ganina nga. Ingon sa, paliw kong shoutout, Pastor. Brad, sa din ako, sa akro. Bago sa ni ako, usasad ko sa instrumento nga gigamit sa Ginoo ni alang siya yung kabaguhan, no? Si Brad Jomar Corsiga from Mabini. Ingon siya, shoutout sa ako ang family Pastor Corsiga o Linges family o sa ihang mga silingan daw nga nangalagi at usab sa Ginoo. Okay, shoutout Brad, thank you kayo. Brad Jomar, abanti ta. Sagdan lang nato ng mga bashers nato kay even si Jesus gibas pod. Okay? Brother Jomar, brother, gatanaw sila nimo. You know na, follow daw sila nimo. Yes, shout out bahay ni Kuya. Shout out nako ang Cebu City Jail, sila Brad Ares, Brad Renz diha. Nagpahipi-hipi, long live kanunay mga Brad. God first bro, uban sa grasya sa Ginoo. Ug sa akong mga Brad diha, akong gidasig mo nga bisan naa mo sa sulod nga silda, ayaw mo pagkawag paglaom. Samtang napay gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Miracles can happen anytime as long as we have faith. Ang milagro may tabo anytime sa inyong kinabuhi mga brad, basta nala mo ipagtuo sa Ginoo. Ang Ginoo usahay dili na to mabantayan kay silent siya, but the truth is He is moving sa pamaagi nga hilom. Pero matinga ka, makaingon ka sa resulta, wow, amazing si Lord. Ana na si Lord. Ug mao ni timan-i mga brad sa tanang viewers diha nga naa sa silda. Sulod. Ang silda dili babag aron ang plano kabubuton sa Ginoo sa inyong kinabuhi dili matuman. Amen. Kupot lang sa Ginoo salig. Sa diyang mulaom ta sa labang makagagahom atong sitwasyon nga walay paglaom makabaton og paglaom. Ang Ginoo ang iyang saad na pag-asa. Ang tao ray paasa. Amen. This time we have 87 viewers. Pastor, pa-shout out. Akong asawa, Brian Repiso. Bana? Sakto ba na? Okay, shout out daw. Brother Brian Repiso. From Sister Rayan Rose Repiso. From your lovely wife. Okay. Shout out po, Pastor, sa mga taga Jesus Christ, King of Glory, Church, Cordoba. Cordoba, nagsige na kugwala ni Cordoba, pero Assembly of God siguro to. Kaduha, katulo. Okay. Or 4 times siguro ko nakawalian ng Cordoba na yung mga church, diha churches, no. Shout out, kuno daw sa taga Jesus Christ King of Glory Church of Cordoba, Cebu, na mga nag-follow o nag-atang kanunay sa live. Oh, salamat. From Igsoong Elijah Villegas. Brother Ralph Bitonio Galaneda, as always, kanunay naghupo-hupo o nag-atang sa atong live. Mayong kabuntagon, Pastor, sa tanong mga amigo-amiga, mga higala, mga kaigsuan. Shout out CDO, Cagayan de Oro, okay? Okay kayo imong topic karon, Pastor? Yes, from Elma de Anoy. Sa amo, bitaw tong church, Pastor? Sa inyong simbahan, dahil ko ito nakawali. Okay, kalimot na mo ko, tagkao na sa tubak pohon, makabalik na diha, uban sa tabang sa Ginoo. Shout out, Pastor, watching from Kampamanog. Kampamanog. Familiar mo ko ni? Kato ni si Kuan, Kampamanog. Dito sa Jesus Christ Church. Sakto ba ko? Sa to, nga na to. Sister Melanie Corit Kadiang. Okay, God bless. Okay, shout out sa tanang taga Pitugo. O, again, taga CDO, di mo makalimtan ginako. Sa panahon nga ning bisita ko during our short vacation with my family, sa Carmen, CDO, somewhere in Billarin Street. Nindot kayo yung grabe ang welcome ni warm welcome ba, no? Salamat sa mga ning bisita na mo dito. Thank you kay namo sa prayer. So this time we have 87 viewers and mag-start na ta, okay? Wait sa mga igso na. So before we start, palihog i-mention yung mga igala ng mga igsoon. Cute lang. Kung di pa medyo pagaw-pagaw ko ng mga igsoon, pero birahan ta ni. So this time we have 70 plus. Good morning, Pastor. Shout out from San Roque, Digo City. Jane, Mike,
Cadenyo, Life Giver Ministry Pastor of Church of Christ Pastor. Ug kami sa akong bana Pastor si Alan Javier na minaw mi sa imua. Karon Pastor from Sister Jo M. Javier. Okay. Mayo noon Pastor kay nakabalik na ka og pa-music. Oh, pero maura lagi ni usa brad. Kay igsoon kay nakapiright ta pero at least okay. So, let's proceed. Mag-start na ta igsoon. Start na ta kay kuan ba. Unya magkuha na punta sa ato ang pinalanggang anak. Okay? So nga tuang teksto karon mga igsoon. Actually hait ni siya kaya ang nagsulti pula ni si Jesus. No, ingon siya sa Mateo kapitulo 7, versikulo 3 hangtod sa 5. Okay? So again, ako na yung gi-share para makabalo bitaw pod ang kadaghanan labi na mga Kristohanon nga makasugat gid tag mga ingani nga tao. Because even Jesus Christ nakasinati og ingani. Nya kita sad mga Kristohanon magbantay sad ta sa atong pagkristohanon nga di ta masama ani nga example ni Jesus. Okay? Matod pa sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 3 hangtod sa 5 nagaingon dire. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isikataw, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isikataw, kuhaon ko kanang imong puling. Kuhaon. Okay? Nga naa may truso sa imong mata. Tigpa ka aron ingnon. Okay, tigpa ka aron ingnon din nga na no. Hipokrito ba? Kuhaon na ang imuhang sa to, ang truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isikataw. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So mao ni usa sa paborito na kong verse igsoon kay sige ko kasinati ani. Shout out Brad Don Custodio, long live dia brother. Okay? So again, akong balikon pagbasa aron maklaro na to. Okay? Mateo 7:3 hangtod sa 5. Listen carefully. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isikataw apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Ang nag-ingon ni si Jesus. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isikataw, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, okay? Hipokrito. Kuhaon ang truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isikataw. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining kabuntagon gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo. Okay? Nga unas tanan kaning nangalagad sa Ginoo igsoon di kalikayan na mga tao nga naglibot na to nga wa sila kabantay nga ang ilahang kinabuhi ang ilang mata na ay nagbabag truso. And then majority of them ang mga nay nagbabag truso ba no, magsigira na sila paabot nga makita og puling sa atong mata. Mauna sila kugihan kayo nga mga tao nga mukuhit sa mga puling nato. Pero nakalimot sila. Naman tayo mapuling ta. Di ba? Di man ta perpekto. Bisan unsaon na tog amping sa tong kagalingon igsuon pero ang kalibutan grabe kadangog. Nay tayo madalin na asta. Wala na to tuyo lahi po ng atong tinuyuan. Kuha. Yes makasala ta pero dili tuyuon na to. Dili tuyo kan lahi man ang nagplano ta. Nga before na nimo gi-decide, nagi-convictar na ka sa Holy Spirit nga, hoy, sala na. Di ba? Anak, dili na pwede anak. Dili na tanawa anak. Dili ni siya, nakuha na siya naka-align sa pulong sa Ginoo. Ayaw na buhat anak kay mag-grib ko, magsubo dyan ko. No, kabantay mo. Lahi na siya, but still, nagbuot ka, imong pagbati, imong gisunod, nakasala ka. Lahi na siya nga klase nga sala. Naisala nga, nakalitan bitaw ka. No? Mauna gitawag og mga ginagmay, mauna gitawag puling. Kunyabi yung mga igsoon, naaman tayo naglibot na to. No? Kung balik ko no, ang Hebrews 12:1. Gilibutan ta sa bagang pundok sa mga saksi. Mga saksi, mga himantayon, mga marites, mga chismosa. Okay? Naglibot na sila kanunay na to. O kinsay lang gilibutan kita. Kita nga mga Kristohanon, kita nga tinud-anay ni sunod sa Ginoo, kita nga naay hingpit nga relasyon ni Kristo, kita nga ning biya nas kangitngit, ning gawas na gikan sa gapos sa makadaot nga bisyo, ning gawas na sa lain-laing addiction, pornography, fornication, tanan-tanan nga mga kahilayan ning hawa na ta. Kita may libutan ana.
Abi, mao ba ni mga Kristohano na abi kanubi, simba-simba, ana, kita gay bantayan nila, di na kalikayan. Og nagsige na sila paniid, una ang ilang gitanaw puling. But mao lagi na gingon ikson batud pa ni Jesus Christ nga mao ni siya kasagaran nga tao na karon naglibot na to. No? Kanang mga tawhana sad kasagaran himantayon na to kung atong i-summarize ni atong gibasa. Kasagaran sa mga sige og panguha o gagmayng puling, mga himantayon ba? Kadto po ng dagko kay troso nagbabag sa mata. Kung imo na siyang palawman igsoon, mao ni ang bupasabot ni Jesus. Kasagaran sa mga hinawayon, maunay mas salawayon. Kuha ninyo. Troso nga dako. Kasagaran sa mga sigig pamantay, maunay una nga badlungon kayo. Mas badlungon pa na sa ilang gibantayan. So, kung ato ni siyang sabtog ayo mga igsoon, gingon sa pulong sa Ginoo nga, ningingon si Jesus nga nung busy magagpanguha og kuhit. Nya wala ka nagbantay sa imong puling nga dako kayo, no? Ang puling igsoon sa imong troso. Ang puling igsoon gamay ra gina. Wa may dako nga makapuling, gamay ra gina. Okay. Pero ang katong namantay nanguhit og puling igsoon na ay troso, no? Ang troso dako na kahoy man na. Dako kay ng troso nagbabag. Mao ni ingon diri mga igsoon. Tanawa akong sabto na atong pamlanungan. Kuha tigpakaron ingnon. Okay? Kana dayang mga himantayon igsoon, mga tigpakaron ingnon na kasagaran nga mga ni judge na to. Mao na no. Ang gingon diri ni Jesus, ang advice ni Jesus sa mga himantayon. Ang advice ni Jesus sa mga tao nga dali ra gali kay muhukom, wa gali kay bawas tinuod nga istorya. Ang advice ni Jesus sa mga tao igsoon nga kana bitong instant kay sila mo hatag og sakit nga istorya bisag ang nakita nila puling raw tanawa yang gingon tigpakaron ingnon din ang tigpakakuha una ang troso nga naa sa imong mata. Troso it means dako pa sa puling. Okay. Again, ang troso mas dako pa na sa puling. Kung arita sa sala mas dako, mas bugat siya. No? Kung arita sa manaway kay gisaway nimo siya, ikaw labaw pa kang sa lawayon. Kay mas dautan pa imong kinabuhi, no? Mao nay troso. So ingon si Jesus, ning advice si Jesus sa mga tao nga marites, mga himantayon, mga tao nga sige pangilabot sa uban. Sig pamantay og kanusa masipyat ang pastor, masipyat ang alagad sa Ginoo, masipyat ang ubang mga Kristohanon, okay? Ingon siya, kuhaa una ang troso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo sa ato ba mga igsoon. Sometimes mga igsoon, we are blinded. Kani bitaw to sa ang atong mata na blind siya. What I mean is usahay ang nakapabuta na to kaning ato ang dakong truso. No? Usahay dili ta kakita sa tong kagalingong sayop tungod sa dakong truso nga nagbabag. Kay ikaw tanawa maglakaw ka. Nay dakong truso magbabag nimo. So dili nimo we cannot really see clearly what's ahead of us. Dili na to maklaro, no? Nga tinaw kayo ang unahan na to. Kay naay truso nga dako kayo nagbabag. So, in advice si Jesus, unas tanan, kuwaasa ng truso nga nagbabag sa imong mata aron mas maklaro nimo ang puling. No? O ang imong kaugalingon, mailhan mo ba? No? Panamin sa daan, sa di pa ka manaway. Kay kasagaran sa mga hinawayon, mao'y unang sa lawayon, mauni ang pulong sa Ginoo. Amen? Lesson sa nisiya para nato mga Kristohanon. Once makakita tag sayop sa uban, ayaw diretso bira. Maayo nang atong i-evaluate una atong kaugalingon. Manamin sa taba nga, what if ako ni siyang istoryahon og ngani? Unsa ka po yang ikasulti mahitungod nako? Basin mas labaw pa kong salawayon. Kay igsoon prangkahan ta mo. Usahay igsoon, mabalikan ta mo banda nga atong gisulti. Kaya ang imong gisaway, ang imong giistoryahan og mao na ikon gibalikan kanya ikaw. Di ba mao mo po nimong pagkatao? Di ba ingani man ka? Di ba ikaw tong dito? Di ba ikaw tong di ba kabantay nimbalik pa ang daghang sala nimo? Ngano man. Truso man ang imong gidada. Nyang imong gikuhit puling ra gamay ra. Ang puling igso nagrepresent og makaingon ta nga nakasa siya nay apan pero gamay ra ang truso. Grabe ginang badlunguna. Amen? Mao na siya igsoon. And most of the time, ang gusto lang ipaabot ni Jesus, and most of the time is, kasagaran nga magsigig pamantay o gagmayng sayop sa uban. Kato ng mga naidagko kayong salawayon ilang kinabuhi. Lesson is, ang maayo, atong kagalingon, may atong bantayan.
ang maayo igsoon every day in our daily walk with God. Atong kanunay i-reflect atong pagkinabuhi, atong lifestyle sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo usa mura ni siya og samin. Sa dihang mobasa ka namin kasi mong kaugalingon, murag imuhang gi-examine imong kaugalingon ba sa pulong sa Ginoo. Kung ang imong mga apan igsoon, pamina mo ang imong truso, ma-expose siya the moment you spend time in the Word of God. Ma-expose ka, kabantay mo usahay, magbasa ka, agay, naigo ko, ning basa gali ka. Okay? So ma-expose ka, no? So akong ipaabot ninyo igsoon, akong gusto i-share ninyo ding kabuntagon or idasig is that let's mind our own business, something like that, no? Kita tagsayop sa uban. Yes, mo advice ta, pero dili na to sila dito kanang mura bitaw ato na lang silang tuldukan, hukman. Pareha gud nako daghan kay hukom nako, no? Ako igsoon daghan kay sig panaway nako, daghan labi na gahapon nagparead me. Akro, anan na po na yung mga istorya ya. Tanan na po na yung idol ya, nanay inyuhan ng sige mong atang anang live anang nilag Pastor James tanawa nga na ba na nagsigig sain-sain og nga na o tawa demonyo na satanic sign. Ada nga na no. Wa sila kay bawo sa akong tumong og tuyo. Amen. Wa sila kay bawo na. No, ganina bitaw dihay nag-message pastor. Ni comment dihay sa kuang gi-post gabi katong nagpa-read me. Padayon pastor, daghan mi nakasabot nimo. Din iyang gi-quote ang verse ni Saint Paul. Kasi si Pablo diha sa mga nailalom sa balaod ni Moises, nagpa-ilalom po siya sa balaod ni Moises. Diha siya sa mga Hudiyo, nagpa-ilalom. Something nga bitaw but samtang naa siya sa mga ingana nga klase-klase nga tao, nagpabilin siya nga nagsunod sa balaod sa Dios. So, in other words, ning tipo siya nila aron manakod dili kay magpatakod. Kuha ninyo? So ingana na siya igsoon. Ana na siya, no? So dagan kay mo just ako kapila na ko gihukman ay uban di ang balaan kay mga self-righteous ba. Pero akong pangutana, kumusta ka ang kinabuhi, no? Sa tanan nga mga nanaway nagbahas nato ninyo da igsoon tanaway lang kinabuhi kabantay mo sa lawayonon pa kayo kaysa ninyo. Kay it's normal, it's biblical nga kasagaran nanguhit sa puling naitruso na ang maayo na igsoon. At the end of the day, tagsa mo ta mga tubang sa Ginoo. Yes, makita tagsayop sa uban, atong i-correct. Pero dili lang po nato ingnon nga murag ato na yung gihukman bitaw. Kaya wala ta kabalo. And before that, no? Ingon na balang pulong sa Ginoo nga, tigpa karon ingnon. Di ba ingon si Jesus, tigpa karon ingnon. Kuhaa og una ng truso nga nagbabag sa imong mata aron mas makakita pa ka. Matinaw nimo ang puling ba? Ang gusto ipaabot ani ni Jesus, no? Sa dili pa ka manaway or manudlo pa namin sa i-evaluate imong kaugalingon kay basin sa lawayon kay katawaan ra ka. No? Nga sige po na kanay nya ikaw unsa man ka utro Ginoo. Di ba makaingon man ko ba na? Utro mo manaway ni dawana yang ginabuhi tanawa na, no? Ana na siya, no? Kita igsoon di kalikayan makakita gyud tag mga sayop sa uban. Makakita tag sayop, yes atong i-correct. Ayaw sawayaw, ayaw lang po ditsuan nga murag gituldukan na nimo. No? Kay delikado mabalikan ka. No? Delikado. Mao na igsoon nga ningon ang balang kasulatan nga kuwag una ang truso. Ang gusto ipabot sa Ginoo igsoon nga kana ang sigurua sa imong kaugalingon before ang uban. Again, ang gusto ipaabot ni Jesus sa iyang gisulti karon, iyang pulong sigurua ang kaugalingon nimo sa dili pa ang uban. Mao na ang truso ba. Okay? Because at the end of the day tagsa man punta mga tubang sa Ginoo. Daghan bitaw kay basher sa akong anak, kay akong anak nag-worship ko, no. Ikabuangan na sa ubang mga basher. Usa man na wa man Ginoo na nag-worship sa TV akong anak igsuon. Lipay na kay mi anak ngano man. Kamao na siya mo daig sa Ginoo, mo awit sa Pangginoo, puro Pangginoo basa Biblia ampo ganahan mi anak. Kay ngano man ako sayo kay kung nag-adik-adik 12 anyos pa. Mao na nga by the grace of the Lord, by the grace of God and with the help of the Holy Spirit naningkamot sad mi uban sa tabang sa Ginoo nga. Dili mi gusto nga kaning anak namo maparihan ako sa una og sa ubang mga bata karon nga bisag bata pa gatuwad-tuwad na sa TikTok kabantay mo nang nay mga bata ron hala gatuwad-tuwad sa TikTok tanan among gipaning kamutan among anak nga dili maparihan nila but ang uban ningon nga gigamit ang bata for viewers only para nay daghang no akong gituyo ginagbutang akong anak magwali mag-share og gamay expound di man na wali gud mo share og Bible verse mo kanta ano man gusto na ako ipakita sa ubang mga bata ingani dapat no
Kay lisod ang mga bata karon igsoon, ang nag-educate nila, ang nagtudlo social media. Kabantay mo, ang mga bata karon adik na kay cellphone, ang mga bata karon kusog na kay mag-grind sa TikTok, magdagan na laway na kay bata pa na minors. There are so many times, there are so many parents ning approach na ako, pastor, unsa imong buhaton sa mong anak, adik kay email, adik kay online games, di na masugo, pastor, balikaso naman mi, pastor, tunguho naman mi, kung among badlungon kabantay mo. That is why ako mong gitudluan among anak, because according to the book of Proverbs, King Solomon, train up a child in the way he should go. It's biblical nga ang bata samtang bata patudluan. And then sa diyang among kabantay, kay igsoon kabantay mo, among gitudluan mong anak upang Ginoo. Mga butang nga malipay ang Ginoo, daghang kay nging bus. Nga mao niya daghang kay nging bus, pero naay uban gipang bus nga baser na ko igsoon. Daghan mga buser sa akong anak, akong gi-stalk kay stalker man pud daw sahay, no. Lisod man pud na atong gipanidaan ba. Ako na unsa ka po'y kinabuhi aning mga tawhana nga nagbasa akong anak or nagbas nako. No? Kaila ba ka po ni sila nako? Di ba? Unsa ka po'y mga kinabuhi nila, so akong gistok ang uban. So naay mga buzzers akong anak o buzzers na akong gistok, sus na unsa. Abi nga mayson kabalo mo. Gitanaw na ko ang ilahang mga mailahan mangguna, no? Mga buzzers kabalo ko ninyo, no? So akong gitry og click ang ilahang mga kana bitaw mga page nga gipalo ang uban naka-follow og mga nagubo-hubo na nag-underwear, nagbra, magtutuan, mga laway. Okay. Paglibog ka. Sige sila bas, pero wa sila kabantay. Mao ni gingon ni Jesus Truso. Before you hinaway. Mao na gingon, before you hinaway. Before you hinaway, please look. Sa to? Please look at your dagway. Oh? Before you hinaway, please look at your dagway in the mirror. Anaon na siya, no? Manamin ta sa itong kagaling. I-evaluate na to, no nga. Kita nga nanganaway, di ba kapunta sa lawayon? Basin mabandahan ta. Kay kasagaran sa manaway, ba mao pa na yung mga dagkog troso, mga salawayon. No, nganong nanaway sila? Kay sila una ilang kinabuhi sa lawayon. Mauna na ining gawa sa ilang baba, kay mauna isod sa ilang kasing-kasing. Ang ilang kasing-kasing daot na daan. Minggawa silang baba, nanaway sila, pero ang tinuod, ang ilang kinabuhi sa lawayon sad kaayo. Dagang ning bas na ko, ning bas akong anak, pero mga palahubog. Kita ko, ang ilang mga picture, dito, nagtagay, palahubog, ang dako, gibas, mis palahubog. Manay gingon ikson nga, manaway galitas uban, siguruha nga role model ka. Before ta manaway sa uban, siguruha nga maayong ihimplo ka nga pagkaamahan or inahan or tao. Siguruha nga a good example ka maayong sulundon sa mga kabatununan. Siguruha nga walay sa lawayon nimo kay maigo jud kaning truso, no? Mao na gingon ni Jesus, mga tigpakaruning nun. Nganong nakita man ninyo ang gamayng puling sa ubang mata, pero inyong truso nga nagbabag diha. Nga grabe mo kapandulan, wala ninyo nakita. No? May galiwa mo ingon si Jesus, panamin sa mudaan, sa di pa mo manghinaway. Murag nga na. No, ana na igsoon. Muna mga igsoon nga nidagan mo bas na ko akong anak. Baliwaran na ako. Nga naman. Ako sa ning gibuhat igsoon for the glory of the Lord. Dili man ko man pleaser nga nag-agad ko para ma-please ang mga tao. Ako igsoon, I don't care if the crowd dili ma-please. All the people around me dili ma-please. Basta ang importante nato mga Kristohanon, ma-please ang Ginoo. God pleaser man ta. Sometimes mas stress ta kay we want to please the people or the world, all of the people around us. Gusto ta ma-please sila nato. Di yun na ma-place na to. Kaya sa tinod lang mao ni Ikson. Bisan pa, para na ko, banggiitang adik-adik sa mong lungsod. Kato mga bussers na ko diha, pwede mo ari sa mong lungsod. Among lugar, dali, ari. I-check akong ko. Anay uban ang bus na ko, grabe mo dag istorya. I-check akong background. Tanaw na to. I-check, ari ako, Tangaran, Clarin, Bohol. Grasya sa Ginoo lang, di panghambog. Dagan po, kasagaran sa ning bus na ko, wakailan ako. No? O na mga Ikson, no? So, mao na mga Ikson nga, yes, di kalikayan na sa atong kinabuhing Kristohanon na ay mga tao, daghang tao nga ma-encounter na to, nga ingani ang ilang reaksyon na to. No? Nga naman na, ay, nanawag. Wait, sa mga Ikson din, nanawag kinsa kanya. Kasi mauna ning na ay magpa-opisit o kasal na amang gutoy. Magpa-opisit o kasal ba? Kanya, pariner bang ba na? Makurot ng in-English na to, ani? So man niya, sig tawag. Ako sang replyan igsoon nga nag-live ko. Wait sa. Kadiyat sa mga igsoon. Nananawag na po do. Sinsya na mga igsoon na. Nanawag na ko lab. Wait. Murag importante kay ni kay sig balik-balik ba.
Wait sa naglami na unta to. Oh, na-send na. Okay na kasabot rin eh. Okay, pasensya na mga igsoon, kabalo na mo. Muna yung gingon nga, bisita perminti para sa kimayaan sa Ginoo. No, so balik ta igsoon. Balik ta. Sa atong pagsunod sa Ginoo mga igsoon, atong pagmangalagad sa Ginoo, di kalikayan. Kay kung atong i-connect ang Hebrews 12:1, nay naglibot nato, himantayon. And then nay daghang naglibot nato igsoon nga sige ra gid nagpangita sa atong sayop. Tanawon tabiog di ba ni masayop? Sayop sila. Kana lang ilang pagbantay na to sa atong sayop. Sayop na sila daan. Ngano man? Di man gyud ta mahimong perpekto. Di ta mahimong perpekto. Yes, Kristohanon ta. Yes, natay Kristo. Pero di na buto sabot mahimo tang perpekto. Mabag-o lang ta, no? Anang mga natay mga binuhatan sa una nga mga grabe kangilan na biyaanan nato, no? Pero naadjay mga times nga masipya ta kay kung mas maperpekto ta, dili na pud ta manginahanglan sa Ginoo. No? So mao na igsuon nga pero ginagmay ra ha kanang wa tuyuan ba lahi po ng tinuyuan nga sala. As what I have said, lahi ng tinuyuan nga sala. Na adyo na consequence nga. Bas kay bawo na mo, no? So na ginay mang niid na to magbantay, mao na nga magbantay ta igsuon. Di ta dapat ma-surprise nga naay tao nga ingana gyud sila nato. Nay mga himantayon, hilabtanon, mga wa hilabti pero gilabtan ta, biklon ta bisag wa na to sila bikla. Mangita gyud na sila nya. Tanan nga maayo na tong gibuhat nila, makalimtan nila ang sayop balik-baliko nila. Normal na igsoon. No, normal na, no? Pero mao lang ni timan igsoon. Di tangay na sitawag ma-discourage, no? But tanawa sa dilang kinabuhi. Bantay, di ba? Truso lagi. No? Naaman sila gikasaway na to pero kasagaran mas salawayo na sila nato base sa akong experience. Daghan kay ning bas nako pero palahubog. Daghan ning bas nako pero naikabit. Daghan ning bas nako igsoon ang kinabuhi sa lawayon. Daghan ning bas nako pero banggiitang sugarol sa ilang lugar. No, ako man ang istok. Luya ilang kinabuhi pero nagkadugay nga nangalagad ko sa Ginoo igsoon ako nabantayan nga ingana gyud na atong kinabuhi. And bisan mailhan pa ta nga banggiitan nga gibag-o sa Ginoo. We cannot we cannot please everybody. Naagya po na yung musaway na to. No, ato lang silang pasagdan atong iampo kay normal ra na nila. Pero mao lagi na lessons para nato nga Kristohanon. If ever makakita sa dag-ubang mga tao, labi na mga Kristohano or labi na pastor, magawali nga nasayop, no? Dili lang atong i-correct. Pwede man ako gali willing ako open ko for correction igsoon, no? Atong i-correct pero dili lang nato tuldukan nga ato nang birahag ayo igsoon, no? Atong sawayon mao na sig di na to sawayon, no? Timan kasagaran sa mga hinawayon. Mao na una nga salawayon. Nanaway sila kay mao lang na reflection sa ilang kasing-kasing. Kasagaran sakit ug maot kayo ang istorya mo gawas sa baba ang kasing-kasing nga daot na daan. Mao na ingon sa balang kasulatan ni ingon si Jesus nga from the abundance of the heart the mouth speak. Nang daot sila, gibikil ka, gijudge ka, gihukman ka, bisag unsa ang giyaw-yaw ni against nimo. Kay unas tanan hugaw na iyang sulod, minggawas lang sa baba. It's biblical. No? Pero mao lagi na igsoon sakto. I-connect na to, no? Sagaran nga namangita, manguhit o puling, nanay dakong truso. So itong himuon na naigsoon, kung kursunada ka, kuhita po na ilang truso. Di ba? Di man sayop na ang makorekta. Di ba? Ang Santiago ra ba ning ingon? Kada bitong sin of omission, kabantay mo na. Sin of omission, it means wala kay gihimo pero nakasa ka, nganong nakasa man ka, kay bawo ng takas kamatuoran, na opportunity nga imo siyang i-correct pero imong gipasagdan, okay na, dako naman na siya. Huy, niabot bitong kaya, ni kalit bitong na siya kuanig so, ni taliwan, ni kalibutanaw, niya na opportunity nga makakorek ka, wa ni mo gikorek na kasasad ka na. Paninglan pa ka sa Ginoo, di ba? Ano, mao na igsoon nga. Kung managali kay makitaan nga mga tao, nga grabe kahimantayon, mao lagi na, ya. Sige panguhit sa puling ba. Nya makita nimo oy ang troso wa kabantay. I-correct po na siya kuhita po ng troso. Pwede na nimo tambagan igsoon. No? Kay each one of us mirror manggudta to one another. Mura bitog siya salamin nato, kita pud salamin nila. So sila wa kakita sa ilang sayop or something ana. Pero or nga na bitaw I mean ang Ginoo magamit manggud og isikataw niya para i-correct ang iyang isikataw or something anak. So, dili po na aksidente kung makakita ta nila nga naitruso. Sige sila panaway na to, kaya natay puling, pero ang truso nila wala kabantay. Kung nahigayon, i-correct na to sila. Ako di ko mahadlok mo correct igsoon. Di ko mahadlok mo correct igsoon kay paras kayuhan man ano.
Pwede nimo sa ingon nga, Brad, salamat nga imo kong gisaway. Nga ngani ko, di man gugo perfecto ba, pero pwede po ko mo share nimo, Brad. Sister, pwede? Moingon gali, unsa man? Unsa man? Ha, nga na, mo na kita, masuko ka. Maayo man nang manaway ta, maayo man nga, pero ako lang ikatambag nimo ba nga, kana pwede mong kinabuhi, ngani. Pwede ba imong naone kay murag lain ba na ikaw sige kag pamantay sa uban nga ikaw tanawa lang na imong pagkatao ron, di ba? Di man ka good example sa imong anak gani, di ba? Di ba? Di ka good example sa imong bana, sa imong asawa. Di ka good example sa imong ginikanan. Di ka good example sa imong silingan, no? Katawaan lang ka, sumsuman ang imong kinabuhi na ikaw sige kag panaway nako, no? Salamat nga imo kong gisaway, akong giangkon akong sala, pero pwede ba pod nga imong tuliro na imong kinabuhi? Anaon ba? Pwede na sa igsoon, no? Ana na sila. Kayo say pakiton ta sa Ginoo og sayop sa uban para atong i-correct niya, atong iampo. Kay dili na sila kay bawo igsoon. Nga naday problema na ilang kinabuhi kung di na to ingnon sila. Amen. Ang mga nagbuhat og dautan, dili sila kay bawo, usahay dili sila makabalo nga dautan na siya kay labi na karon ang kalibutan murag normal ra bitaw siya. Dili sila kabalo nga ang ilang gibuhat walang lipay ang Ginoo. Kay inosente pa man sila sa kamatuoran. Unsaon nila pagkahibalo kung dili nimo siya sultian. Maayo ginang mo i-correct nila, open man ta for correction. Mo try sa taog correct nila igsoon. Tinambagay lang ta ba di nasigay, no? That way igsoon. Indot kayo na ay basin di ay pinaagi sa pag correct nimo sa yang truso, makamgo sa bitaw no. Sige, magpanaway niya, labaw pa man kung sa lawayon, ana ra na diha. No, ana ra na diha sa igsoon, no. So again, di jo na wa may perpekto na to, di kalikayan usahay makakita tag sayop sa uban. Apan ato lang hinumduman nga dili lang pud taingon mo hukom, mo correct ta, pero di lang pud nato nga tuldukan na kay in the first place. First and foremost atong hinumduman nga kita sad makasala sa ta. Kita sa diksoon huyang sa taog night times nga mabagsak ta nya. Mubangon lang ta uban sa grasya sa Ginoo, pero mao lagi na no. Kung makasala sila, masayop sa ta. Abi yung igsoon kung ingana atong mindset. Linaw jud kay itong kinabuhi kay di man ta mabisi og pamantay sa uban kay nga naman kay balo man gud ta nga makasala puta. No? Ana na siya igsoon no kay as what I have said and as what Jesus tells us in His Word this morning, ingon siya, kuaa una, tigpa karon ni ingnon. Kuaa og una, anang truso nga nasa imong mata nagbabag. Sa di pa ka manaway, mo correct, more mukuha sa puling sa sikataw nimo. Lisod kay na igsoon. Lagi mi na magwawali ka. Nagsige kag wali, no? Leaders ka sa church, sige kag wali. Nya ang mga tao nakadungog nakakita nimo sa lawayon ka. Ya uso kay ka mamumbalisod kay na igsoon. Mao na igsoon in the first place uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Ang iyang pulong makatabang na to ni ang Biblia, ang balaang kasulatan. The more we spend time in the Word of God, magsige tagbasa sa pulong sa Ginoo, the more na siya igsoon makita na to tong kaugalingon. No? So diha ma-expose kung naabatay puling or naabatay truso. Amen? Sige tagbasa og Biblia igsoon, pulong sa Ginoo. Mura na siya examine. So the more ta magsigig basa every day kay ingon ang Joshua 1:8, the night and day man unya ikinabuhion na to. The more we spend time in the Word of God, the more sad nato ma-expose tong kagalingon, the more nato maila tong kagalingon. Ayay, naaman day ko'y truso nga gidaladala niya. Sige lang og panghinaway. Diba? Og ang word ni Lord igsoon, mao ni usa nga makatransform na to sa atong kinabuhi. Amen. Again, if ever sad nga makasugat tag mga tao nga sige panguhit og puling nato, ato lang silang sabton. Okay? Dapat makasabot na but tagaan ta mo igsoon binlan ta mo ani. If there is an opportunity nga imo silang i-correct para sa ilang troso, then do it for the glory of God. Kay usahay nagpakahilom ta. Wa ta kay bawo kung say may tabo nila, nya sige kag pakahilom. Pwede ta makasala na igsoon sin of omission. Kabalo kag unsay angayng buhaton pero wa nimo buhata. Amen. So if there is an opportunity to correct them aron makapamalandong sad sila sa truso nga nagbabag sa ilang mata, then do it for the glory of God. Do it if you are concerned for their salvation. Amen. Kay sama sa akong gingon ginaigsoon, usahay dili aksidente nga usahay pakit-on ta og sayop sa isikataw nato aron ato silang i-correct og ato silang iampo. Dili nato hukman.
Kaya ang paghukom, trabaho ra nas Ginoo igsoon. Amen. Atong trabaho mo correct nila, tinuod na siya, and then to pray for them. Para basin day ang imong pagtambag, pagkorek, ma-realize nila nga naam day nagbabag nga truso nga dako sa kong mata, nya sige kog panghinaway aning gamay ram day kanilang mga sao, aning mga puling. Pero ako kadako ba day hukmanan sa lawayo nako. May pay maghinulsol ko ani, di ba? Kabantay mo. Who knows ang imuhang pagkorek, no? No, sa ilahang truso, basin ma-realize nila nga mas dako day sila og kana bitawng tulubagon or dagko sila usbunon sa ilang kinabuhi kumpara nimo nga sigig saway nila. Amen. Ana ra na sila igsoon. So mao ni ang mensahe sa Ginoo, no? Ayaw ka balaka igsoon, ayaw ka balaka kahiubos or magworry ka kay daghang musaway ninyo. Normal like ako igsoon kapila kung saway balang gani kung mga magisgot nagihukman daghan ko igsoon, no? No, daghan ka igsoon pero mao lagi na sila manggod pod wala kabalos kamatuoran. Nagtuo sila nga sakto pod sila. No sige sila panaway mao ni mga sayop mo na sakto mo ang imong pagkinabuhi hiwi lagi. Buta gani sila. Unsay nakabuta nila truso. Tanawa unsay gingon diri. Tanawa unsay gingon diri gingon diri. Tong teksto na to ba? Gingon siya diri. Kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayo, no? So usa sa makabuta nila nga di na maklaro ang ilang makitaan, truso. Mao na igsoon. Blind sila sa ilang own mistake, ilang kaugalingon, wala nila nakita even ilang kaugalingong sayop. Kay na may truso mababag. Basin ikaw ang gamiton para ang truso nila makuha. Mao na igsoon nga sawayon ka, sagdi lang. Makakita gali kag binta nga makasulod ka, then pwede sa nimo itandugon ang truso nila kay wa kakibaw igsoon ikaw day gamiton sa Ginoo para kanang nagbabag nga dakong truso sa ilang mata, mao na hinungdan nga makuha nila nya mas maklaro niya makita nila ang kamatuoran. Kay kabalo na ta igsoon ang mga tao nining kalibutan na usay di maminaw, usay igsoon magtuo sila sakto sila pero ang tinuod di ay blind sila. Nagtuo sila sakto, sige sila simba, pang Ginoo dagan lang giwat pero ang ilang binuhatan ang fruits kanang dili maayo, meaning sayop sila. Pero nabutaan lang daw sila according to the word of God. Nabutaan sila sa kamatuoran tungod kay naay Dios nining kalibutan si Satanas gibutaan sila ba, no? Sumao sa ni usa sa nakapabuta nila sa kamatuoran kanang nagbabag nga truso, no? Nagbabag nga truso nga naman kay unsay ingon niya di kuha ingon si Jesus kuha una ang truso aron maklaro nimo. Wa sila kay bawo igsoon silang sayop kay naa may truso pod. Mao na igsoon nga wa ta kay bawo usa ninyo diha if ever na ay mubas ninyo, muhukom ninyo kay masipyat man gid di na kalikayan. So nay mo kuha na yung puling nga makita nyo ayay dakong truso. So ang pagampo lang niya pangayo giya pangikaalam sa Ginoo leading of the Holy Spirit. And then if kung naibinta igsoon opportunity din tirahin ang truso niya. Gabsa na. Gabsa na igsoon. Do it in a gentle way. And wata kay baw ikaw day ang gamiton sa Ginoo para makamata siya, mapukaw siya og maabli ang mata sa kamatuoran. Ug mauna ang pamaagi tungod nimo. Ikaw may silbing taytayan or yawi alang sa ilang kaluwasan. Sila makaamgo igsoon. Pinagi kanimo. No so ayaw kadlo ka nang ana, no? Wala makita kag truso duula. Ako bitaw igsoon, mubira man jud ko, no? Ako. Wa ko lipod-lipod igsoon as long as ang imong isulti kamatuoran. No. Isulti na kay ang kamatuoran lamang ang maghatag nilang kagawasan. No? Makahatag og maabli ang ilang ginabuhi igsoon. Mao na siya igsoon, mao na tinuod. Nya og isog kayo, basag di na lang basta at least gibuhat nimo imong part nga imuhang gitandog ilang truso pinagi sa pulong sa Ginoo. Sakit man gina ang kamaturan, masakitan man gina kay magsika sakit gina. Kay usahay ako na ning gibalik-balik igsoon. Usahay ang pulong sa Ginoo murag alkohol. Katong mga naisamad. Okay? Katong naisamad. Buuan og alkohol. Agay kahapdos pulong sa Ginoo pero makaayo. Ang kamatuoran sakit kung naglakaw kas kabakakan. Pero kung imong dawaton kana may makahatag po nimog kaluwasan ug kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Amen.
So praise God igsoon kung usa ninyo karon mga viewers na puling ka ba, gikuhit imong puling sa naay truso. Ayaw lang mo ka ba, normal na. Expected na ni Lord, mapakyas ta. Mabitaw ningon ang balang kasulatan nga ang righteous ang taong matarong bisag kapila pa na madagma mo bangon na. Excited si Lord sa imong pagbangon. Pasagdi lang ng sigig panguha sa imong puling. Okay? Pero ayo pagsalig mo na ng abi kay mapuling ka na imo tuyuan nga magpapuling. Lahi ba yan ang napuling ka or nagpapuling-puling? Napuling ko. Tinuyuan nga giputang puling. Lahi na. Usahay mo ingon ta kay dili ta perpekto na to. No, ayaw tuyuin ha. No. Mana igsoon nga again di man kita perpekto na times nga natay puling. Nya napoy mga marites na to kay gilibutan man ta sa mga marites. Mga himantayon nga naay mga dakong truso. No, ayaw lang po mo kabalakan, sabta lang sila. Yes, we are open, always open for correction. But, kung makabinta ka igsoon, pikhi na ilang truso. Yes, tagaan na kagkaalam sa Ginoo. Kadaghan ko nga na, pikhi ng truso na diya. Pwede ba manamin ka diya, palahubog kay kang dako, sige panaway na ko. Imo hinong kong kisaway, nga di na ko mo inom, dili kay ko mo shot, ikaw diya, nagkamang-kamang gali ka diya. No, imong asawa ay magsige nagpatambag nako kay grabe sugarol kay ka sayo sa buntag o sa manok imong gihapuhap niya ang o sa imong asawa wala na nimo gihapuhap di ba nya sige kag panaway na tanawa truso mo na brad jadi pa ka manaway panamin sa mo nga na sakit ra po no pero gentle way inanay ko tagaan nagkakaalam sa Ginoo so who knows ang imong pag-correct nila pagtandog sa ilang truso makamata sila uban sa dihog sa Ginoo ako igsoon kadaghan ko ingana daghang na alamdagan no. Once ubanan ka sa dihog sa Ginoo anointing ni Lord, power ni Lord, yung presensya, mag-uban nimo once you speak sa word ni Lord igsoon. Bisag unsa kagahi na siya, mahumok na. Dahil walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Amen? Ana na uban sa tabang sa Ginoo. Amen? Sumaw ni mensahe sa Ginoo. So para sa nato mga Kristiyano again, kita kag mga igsoon tos pagtuo nga na sayo. Oh, ayaw lang po palabi o hukom. Kay basin ikaw, kasagaran na ba sa mga grabe istorya na imuha po diya, no? Ang tinuod, mao na igsoon, kasagaran sa mga naay dagko nga sala nga tinaguan. Maura ba na kasagaran po tabian? Nga ala, tanawa! Mauna, no? Pero siya po na, ana. Ininggawas sa iyang baba nga daghan siya istorya igsoon. Mura mga negatibo, kayang kasing-kasing na something wrong. Hinggawas lang. So, mao ni gingon ni Jesus, kasagaran sa mga himantayon, hilig o kuha og puling, naanay dakong troso nagbabag. Laktod nga pagkasulti ako maning himo og video kabantay mo itong rhyme nga akong gipost. Kasagaran sa mga hinawayon maunay mas salawayon. Kasagaran sa mga himantayon, no? Maunay mga kapandulan pud kinabuhi, maunay mas labawng badlungon. Pero mao lagi na igsoon. Mongkon man ta kung naay mo kuhit na tugpuling, we are open for correction. Pero makita po kag binta, tanduga na ilang truso igsoon, uban sa tabang sa Ginoo. Kay basin sa imong pagtandog sa ilang truso, may hinungdan nga makamata sila. Sa lawom nga pagkatulog, makamata sila, maabli ilang hunahuna igsoon. Nga gibutaan sila sa kaaway, sa Dios nining kalibutan nga mao si Satanas. Amen? Usa ka pagpahinumdom sa pulong sa Ginoo, nining mabungahon nga kabuntagon. Let's pray. Father God, salamat sa imong pulong. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Imo minggi painumduman, Lord, nga di kalikayan nga usahay mapuling mi. Because we are not perfect, Lord. We are not like you. Ikaw lamang ang Diyos nga perpekto ang among magbubuhat kami imong mga binuhat nga masipiat jud usahay. Apan Lord, salamat nga imo ming gidasig, Lord, nga if ever makakita mig puling sa uban, amo yung sigurohon among kagalingon. Ang imong mensahe karon Ginoo, imong gipaabot kanamo nga sigurohon gyud among kagalingon. Dapat namo everyday i-evaluate namo among kagalingon, una i-examine namo Ginoo. Before namo Ginoo, before mi mo approach sa uban kay basin mabandahan mi. And thank you so much Lord for your reminders nga for your word this morning nga imo mi gipahinumduman nga normal naa gid ng mga nagpalibot namo nga naay mga nagbabag nga truso. Kay kami nga mga nangalagad nimo Ginoo, sama sa kahayag dugukunon gid mi og mga insekto. Di kalikayan kami ray bantayan. Ang among sayop ray bantayan ug ang among mga maayong gibuhat usahay kalimtan nila. Ang sayop namo balik-balikon apan ang among perting daghana nga maayong buhat kalimtan. Apan salamat Lord God
Dili man sad mi man pleaser, but we are God pleaser. And we understand that even though you change us, Lord God, you transform our lives. Still, we cannot please everybody. Nagyapon na manaway na mo, Ginoo. But Lord, ikaw raman po among gitutukan. So I pray to all of the viewers right now nga na may time nga magkadagaba nagma sila na mga puling ilang mga mata. But Lord, salamat nga naa ka kanunay, Ginoo. Always ka, Ginoo, naghatag na mo og chance nga wala higayon, wala ka na puli pagpasaylo na mo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And I pray also to all of the viewers right now, Lord God, nga makabato mi kaisog, Ginoo, mo barog sa kamatuoran ug dili mi managana, Ginoo, pagsulti, pagtandog sa troso atong mga tao nga nagkuhit sa among puling. Uban nimi sa imong kaalam, sa imong dihog, Ginoo, kay kung wala ka, wala mi mahimo, Ginoo. So we need the power of your Holy Spirit, Lord God, kung unsa nga among isulti para, Ginoo, nga hanay, hapsay ang tanan ug madawat sa nila ang kamatuoran. Hallelujah. Lord, thank you for your word. Salamat kayo, Ginoo. I pray dili nimo labayng kawang apan amo ning i-apply kinabuhion, Ginoo, sa among hangtod sa walay katapusan, hangtod sa pagbalik nimo. Thank you, Lord. Salamat kayo. And right now, Lord God, as always, we continue to pray for all of the viewers this time. Mga followers, Luzon, Visayas, and Mindanao, lain-laing sulok ng kalibutan, tanang nagtanaw ani, Ginoo. Nasayod ko, Ginoo, according to your word nga, ang tanan dayag nimo. Walay mga gibuhat sa mga tao nining kalibutan nga dili ka aware. Every details of our lives, Lord God, you are so much aware of it. So Lord God, since nakita man nimo ang tanan kay you are an all-knowing God and present ka bisan asa, Lord God, I pray sa imong mga kanakan karon to all of the viewers this time, Lord God. Unsa man ilang problema, unsa man ilang mga gihambin nga mga kabugat karon, unsa man, Ginoo, ang ilahang mga gidaladala gipasaan nga cross nga bugat na kayo nga magsige sila kadagma, Ginoo. Unsa man, Ginoo, ang pinakagikinahanglan nila karon, pinakagusto, unsa nga area silang kinabuhi karon nga nagstruggle sila, nga need nila ang imong pag-agak, pag-comfort, paghikap, need nila ang imong milagro, Lord, mamuhat ka. Unsa man, Lord, ang milagro nga ilang pinakagigusto karong taknaa, I pray it in Jesus' name. Nga imong i-grant, Lord God, ikaw ray nasayod sigon sa among gikinahanglan. Lord God, we claim your promise that you are the same yesterday, today, and forever. You're the God of Abraham, Isaac, and the God of Jacob, the God of Peter, John, the God of Apostle Paul, the same Jesus nga gialagaran nila, the same Jesus, the same God whom we serve today, and the same God nga hudas nga naghudid great things or miracles niaging mga panahon. Og unsang imong gihimo sa una, mahimo sa nanimo karon as long as we have faith. So Lord, again, unsa man ang milagro nga gusto sa imong mga anak karon nga nagtan-aw, I pray imo nang i-grant, Lord God, sa pangalan ni Jesus. I pray it in Jesus' name. In Jesus' name. Ma-receive na nila, Lord God, in Jesus' name. By faith, Lord God. Salamat, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat nga ang imong pulong tinuod ug among gi-claim kana ang Jeremiah 33:3. Nga sa diyang amo kang sangpiton mutubag ka ug magpakita kag hibulungang butang nga wala pa namo na sinati. Pinasahi, Ginoo. So Lord, again I pray. Base sa among gipangayo sa among kasing-kasing gitinguha nga milagro, I pray it, Lord God, in Jesus' name. Nga imo ka nang i-grant sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. And this time, we claim it. We receive it in Jesus' name by faith. Himo alamang ning kasaligan, Ginoo. Mao kining among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Sa pangalan ni Jesus, nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon, mga igsoon. That's all for this morning. Praise God, and this time I will give the glory, all the glory and honor back to Jesus Christ. Walay laing balikan sa tanang kadungganan ug kahimayaan, mga igsoon, si Lord ra. Og thank you, mga viewers, mga followers, salamat. I want to encourage everyone before I end this, nga i-invite inyong friends to follow our page para mablessed sila. Kabalo na ba yung mga igsoon? Daghang nahitabo ani nga page, mga milagro nga gihimo sa Ginoo.
Puling versus truso, daghan na po na igo ani. Salamat Brad, long live tadiya kanunay. So, again, before ko ni end, belated mga Brad, anniversary. 51st anniversary na to mga Brad. Ano? So, again, sawa pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live, free to subscribe mga igsoon, no? So, salamat sa inyong panahon, ug I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. A day that full of victory, favor from the Lord, miracle from the Lord. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Hallelujah. So, thank you again mga subscribers, mga viewers, star senders, followers. Thank you kayo. You are always sa akong prayers. It's personal prayer na ko, mga OFW na amo sa akong prayer. Kabalo na mo na, no? So, ampo, ampeng, abante. Okay, padayon ta sa atong pagserbisyo, paggamit sa Ginoo, no matter what happen. Maginaunsa ang kalibutan, pabilin tas kay tas anigsoon. And once naa siya sa atong side, the victory, naasad kanunay nato igsoon. Amen? So again, God bless everyone. Keep safe. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. See you later, igsoon. Praise God.